Mga ating pagbasa karon labi na ang Kapitulo 11, versikulo 25 hangtod sa 27, may mga teksto diin si Jesus nagampo ug nagsulti tungod sa pagpadayag sa kamatuoran sa Dios. So doon ay mga gitawag nato mga tudling din atong hinuklugan karong adlaw. Una, ang balaan nga pagpadayag ngadto sa mga mapaibsanon. Si Jesus nagdaig sa Dios tungod sa pagpadayag sa makamutuoran ngadto sa mga gagmay nga mga bata kaysa maalamon og sa mga makinaadmanon. Kini naghatag og gibugaton nga ang pagsabot sa balaanong mga kamuturan moabot pinaagi sa pagpaubos ug sa bata nga pagtuo dili pinaagi sa tawhanong kaalam o sa labutan. Ikaduha mao ang gitawag natog sovereign will o chosen of God, no? Ang tudling nagpasiugda ang pagkasoberano, ang labaw ang taas sa Dios sa pagpili kung kinsa ang iyang ipadayag ang iyang kamatuoran. Kini nagpasiugda nga ang pamaagi og mga pagpili sa Dios dili masabtan sa tao ug makagamot ang iyang balaang kalipay ug katuyuan. Unya nagpasabot usab kini ug unsa kasuod sa amahan ug sa anak. Gani ningon si Jesus naghisgot sa talagsaong ug suod nga relasyon tali sa iyang kaugalingon ug sa iyang amahan. Kini nga kahibalo sa usag-usa nagpaila sa usa kahalawom nga panagiusa o eksklusibo nga relasyon, nagpasayugda sa Dios nun nga kinaiya og otoridad ni Jesus. Unya, sunod nga punto mao ang gitawag nitog mediatorship of Christ, ang pagpatiliwala ni Kristo. Si Kristo nagingon nga walay nakaila sa amahan gawa sa anak, unya tong gipili sa anak nga ipadayag siya. Kini punting kang Hesus ingog tigpatiliwala tali sa Dios ug sa katawhan ug nga nagpakita nga ang tinuod nga kahibalo sa Dios moabot lamang pinaagi kang Hesus. Unya gidpadayag ni Hesus ang imbitasyon sa relasyon alang sa mga kapanahunan sa mga magtutuo. Kini nga mga hanay nagdapit kanila sa usa ka relasyon sa Dios nga gimarkahan sa pagpaubos ug pagsalig kang Hesus. Kini nagdasig sa pagpangita nga mas lahom ang pagsabot sa Dios pinagi nga Hesus nga nagpadayag sa amahan. So sa ato pa sa tinuray nga unod sa maong ebanghelyo teksto nagtudlo nga ang kamatuoran sa Dios gipadayag niadtong may adunay kamapaubsanon nga kasing-kasing sa magbata nga pagtuo ug nga si Jesus mao ang Yahweh sa pag-ila sa Dios aron atong masuod ang Dios Amahan. Gipasugda kini sa kamahinungdanon sa pagpaubos ug sa talagsaon nga pagpataliwala ni Kristo sa relasyon sa magtutuo ngadto sa Ginoo. Mao na ang atong mga punto lantaw nato kita makaadto lang sa amahan, makaila sa amahan, mahaduol sa amahan, pinaagi sa kang Kristo Jesus.